The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Hebrews 4:16, let us therefore come boldly to the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Matthew 18:21-22, then Peter came to him and said, Lord, how often shall my brother sin against me, and I forgive him? Up to 7 times? Jesus said to him, I do not say to you up to 7 times, but up to 70 times 7. Luke 6:35-37, but love your enemies, do good, and lend, hoping for nothing in return, and your reward will be great. And you will be sons of the Most High, for he is kind to the unthankful and evil. Therefore be merciful, just as your Father also is merciful. Judge not, and you shall not be judged. Condemn not, and you shall not be condemned. Forgive, and you will be forgiven. Matthew 6:14-15. For if you forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you. But if you do not forgive men their trespasses, neither will your Father forgive your trespasses. Mark 11:25-26. Whenever you stand praying, if you have anything against anyone, forgive him, that your Father in heaven may also forgive you your trespasses. But if you do not forgive, neither will your Father in heaven forgive your trespasses. Before we start our Bible study nining adlaw, atong sundo ng atong naandan nga tulumanon sa dili pa kita magatuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan nga atong limpyuhan ng tagsa-tagsa nato kakalag, pinagis pagsugid sa atong mga salang nabuhat ning adlaw. Kay kung dili nito isugid, then mahimo kining babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, alang kanimo igalang wala pa'y kalwasan, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa. Karon, agi pangandam sa atong tagsa-tagsa kakalag, atong himuon ang hilom na pagampo. Let us pray. Amahan na mong langit no, nagpasalamat kami kanimo na tanan sa imong pagdala kanamo nining dapita sa magkausapa aron kami makapadayon sa among adlaw-adlaw nga tulumanon ang pagtuon sa imong balaang pudong. Ning adlaw ubani kami aron kami makasabot pa og dugang sa imong kamatuoran, pinagis pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga igsoon diyan ni Kristo,
Mga bag-o pa, welcome. Giabi-abi kamong tanan sa salmot, pakiguban, nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Excuse me. Niya pakita karon sa atong tun-anan nga giuluhan og how to be hopeful in a hopeless world. Okay? Dihay atong gibiyaan kagahapon na may tungod ni atong nahitabo nila ni Adan ug ni Eva. Mao na ni ang ilangan human sila malaglag sa ilang pagsupil sa pasidaan, pahimangno sa Dios, sa dili pagkaon ni atong gidili nga bunga sa kahoy sa pag-ila sa mayog dawtan. The fruit of the tree of the knowledge of good and evil. Kay may supil man sila, may disobey man sila sa pahimangno sa Dios, then nalaglag sila. Kay mao man to'y pasidaan sa Dios nga sa adlaw nga kamumukaon niya ng maong bunga, sa inyong pagkamatay, mamatay kamo. Then, mao kadto nga namatay sila spiritually. Dili physically, buhi man sila physical. Nagkalakaw man sila, naginhawa pa man sila. So, kadtong kamatayon na bahin kadto sa ilang spiritual nga kahimtang. Ang buon ti pasabot sa spiritual death o kamatayong espirituhanon mao ang ilang pagkahimulag sa hingpit. Total separation from God. So, misaad ang Dios sa pagpadala og manluluwas nga pinaagi sa kaliwat sa babae, then kanang kaliwata mao ang manluluwas og ang kaaway sa Dios nga mao si Satanas pagatumban kadto siya ang iyang ulo ug kadtong kining anak mugawas ni ining babae mutunob sa tikod niadtong kaaway sa Dios. So mao kaniyang saad sa Dios nga mopadala siya manluluwas. So mao to nga akong gi-saysay kaninyo nga ang Dios nga amahan mipatawag siya og gitawag lang nato kini og Eternal Life Conference. Mipatawag siya sa mga sakop sa balaang Trinidad, ang ikaduhang persona sa balaang Trinidad nga si Ginoong Jesucristo o kang balaan nga Espiritu Santo, the third person of the Trinity. So gipatawag sila o miingon ang Dios nga amahan sa may atong buhaton sa atong binuhat nga tao. Nahimulang naman siya gikan kanato tungod sa ilang pagsupil sa may buhaton nato. O mao to nga mitindog si Ginoong Jesucristo, mingon siya ako. Mubuluntaryo ko sa pagkanaog niya ng labihas kagamay nga planeta. Diin kadto nga itong mga binuhat. Nalaglag naman sila ako magpakamatay sa ilang utang nga sala. So mo to, i-fast forward na to, nagpakatao si Ginoong Jesucristo, and the Word was made flesh and dwelt among us. Word man, ang verbo, pulong sa Diyos. Okay? Nagpakatao, nahimo siyang sama ka nato. O mao kani ang kahimtang ng Ginoong Jesucristo sa pag-anhin niya diha sa kalibutan, sa first advent. He possessed the so-called hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. O gato na lang i-fast forward, nahimo siyang usa ka nato, nahimugso siya sa birhen nga pagkatao, virgin birth, wala siya kanang kinaiyang makasasala, wala siya sala nga panulundon ni Adan, ug maora siya ang hingpit nga sakop sa kaliwatan sa tao. He was the only perfect member
of the human race. Ug kini nagpangitabo sa plano sa Dios kini nga atong gisugutan. Og mao na nga miadto siya sa cross after 30 years niyang pagkinabuhi, ingon nga tao apan siya matuod nga Dios at the same time. So mao na kadtong nahitabo, nagpakamatay siya sa atong mga sala kay siya may bayad sa atong suhol sa sala. Okay? Mao katoy buhat sa kaluwasan nga iyang gibuhat didto sa cross. Nga kung mutuo ka ni atong iyang gibuhat, imong dawaton tuuhan kadtong iyang gibuhat nga siya nagpakamatay alang sa imong nga sala, then ikaw maluwas. That is God's word. Iya ka nang garantiya nga ikaw maluwas kung imong tuuhan katong gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Sa kaluwasan. So gitanyag na sa Dios. Ingon nga gasa. Gasa. Imo ba diyang bayaran ang gasa? Ang naghatag mo inibibayad na. Igo ra kang mudawat o musalikway. So kay gihatagan man ka og kabubuton sa Dios, ipagamit ka ng kabubuton nimo. Mutuo ka ba o musalikway ka ba? So mo kadto ang gisaad sa Dios nga manluwas nga si Ginoong Jesucristo. Okay. Ato na lang kining gilakbitan bahin niya itong kaluwasan nga gitanyag sa Dios. Ganhi ka nato. Ug karon mo tabok una kita bahin sa kahimtang karon sa magtotoo. Okay? Kung ikaw mituo na kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas, then luwas ka na. Ug mao kini ang nagpanghitabo kanimo sa imong gamit sa imong kabuton nga positibong bahin, positive pole of your volition. O kini ang nagpanghitabo nimo. Right after a person believes in the Lord Jesus Christ, siya gimanduan diya sa 2 Pedro 3:18, but grow in grace and in the knowledge of the Lord Jesus Christ. How is this done? Mangutana ka. Pinagini nga itong ibuhat by studying the Word of God on a daily basis. But first of all, ang bag-ong na tao nga magtotoo, kay mo man ang gisaad sa Dios nga niyas Juan 3:3 o Juan 3:7 nga nagaingon nga unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. O si Ginoong Jesucristo lamang ang bugtong manluluwas, the only Savior. Wa nay lain. Diyan sa Acts 4:12, klaro pa na isultis pulong sa Dios nga neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. So okay. First of all, the newly born again believer, kadtong bagong na tao, kay midawat naman, mituo naman siya kang Ginoong Jesucristo nga iyang personal nga manluluwas, then he is made to understand that mao kini ang mga butang that have actually happened in that very instant he put his faith in Christ. Mao kini kanang suluban siya karon sa kinabuhing dayon. John 3:36. He who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. So, gisuluban ka karon sa kinabuhing dayon. Di na namatangtang, ha? Ikaduha, isipan ka na karon sa pagkamatarong sa Dios. You were imputed God's perfect righteousness plus R ka na.
Ang righteousness sa tao minus R. Iya sa Dios plus R. So mao ni ang giisip diha kanimo. Gawas pa ikaw gipasaylo na o gilimpyuhan ka na sa sala nga dili na mapasaylo. You were forgiven and cleansed of the unpardonable sin. Papas na katong imong appointment sa judgment. Wala ka na appointment. It's canceled. Unya ang imong ngan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Life. Nga kadtong nalista ni ining maong Lamb's Book of Life, maura ang makaanto sa langit. The rest, adto sila sa linaw sa kalayo. O gawas pa niya na, diha-diha sa iyong pagtuo kang Kristo, nahimo kang sakop sa harianong paniwalay sa Dios. Unya mo sugod ka na sa pagkinabuhi, sa unsa ka kinabuhi nga may kahulugan. It has a purpose, meaning, and with definition. Unya nahimo ka na nga may puruhan nga mahimong mananaog sa kinabuhi o sa kinabuhi human nining kinabuhiya. You become a potential winner in life and in the life hereafter. Nya gawas pa, nakadawat ka sa mga espirituhanong gasa. Hinatag kini sa Dios nga Espiritu Santo. You became a recipient of a spiritual gift. Gift of pastor-teacher ba? Gift of evangelism ba? Gift of administrator ba? Gift of a missionary? Unsa pa diha? Ang Diyos, Espiritu Santo mo'y nagahatag niini. O ikaw na himong kanang recipient. You become a recipient sa katluan, no kapatan, 40 things gisangkap sa Dios kanimo. Ang Dios Espiritu Santo gyapon ang naghatag kanimo niana. Ug ikaw gitawag ka na og santos. You are now called a saint. Gitawag ka nag magtotoo, Kristohanon. Nahimo ka ng citizen of heaven. Okay? Na kana sa Philippians 3:20. Okay? Philippians 3:20 timan ina kanang maong bersikulo. Og unsa? Nahimo ka nga sakop ni ining gitawag og called out ones, ecclesia. Og ang ecclesia gitransliterate kini ngadto sa in English og church. Ikaw na karon nahimo ka ng church. Nahimo ka ng hingpit diha kang Ginoo Kristo. You are completely secure. Nadugtong nahiusa ka na kang Kristo hangtod sa wala na'y katapusan. O gawas pa ikaw gisilyuhan ka na, gitimrihan ka na sa balaang Espiritu Santo. So, karon kay naluwas ka naman, automatically ikaw misod na sa protocol nga plano sa Dios. And here are things that every believer anticipates while he is still in phase 2 niining plano sa Dios. Wa kanay kanang pagkahinukman. You have no more condemnation. Romans 8:1. O kini ang imong i-anticipate, ang imong paabuton, ang imong look forward. So, no more condemnation. Ini kamatay nimo sa imong lawas, physical death. You will be absent from the body, face to face with the Lord, 2 Corinthians 5:8. Wala na'y kasakitan, wala na'y no more sorrow, no more tears, no more suffering, no more death, because the old things are passed away. Revelation 21:4. Na nakay giandam nga o giandaman ka na og bag-o nga
puluyanan dito sa langit. A new home. It's a mansion. Indescribable, humanly indescribable. John 14:1-6. You have an eternal inheritance. Dayo ng panulundon. 1 Peter 1:4-8. Ikaw nga magtutuo na karon, nasayod ka na. You now know you have a better recognition of eternal life. John 20:31. O ikaw magpaabot na sa binanhaw na nga lawas. Resurrection body. And many other passages nga patinaw bahin ni John 11:25, 1 Corinthians 15:51-57, 1 John 3:1-2, Philippians 3:21. Uban pa ng mga passages. So, ang mando sa Dios sa matag magtutuo imong makablagan ka na diya sa Colosas 2:6 nga ingon kini sa English, as ye have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk ye in Him. Kinahanglan ikaw nagawi na uban kaniya kang Ginoong Jesucristo. Every believer's guide in his new spiritual life, mao kini. Ang si Ginoong Jesucristo, mao ang imong labihang suura nga higala. He is your best friend. A faithful friend. Si Ginoong Jesucristo is unique person in the universe. Dili kasagaran nga persona niining universo o tungod sa iyang hypostatic union, God and man at the same time. Okay? Kay si Ginoong Jesucristo lamang mo'y imong genuine celebrity who never fades. Dili na siya mausab, wala pagkakunhod. O guban pa, ng mga butang nga imong panag-iya human ikaw mugamit sa imong kabubuton sa pagtuo kaniya nga imong manluluwas. Now, karon atong lakbitan no sa atong ibiyaan may tungod ning reversionista. Unsa katoy mahitabo sa usa ka magtutuo human siya maluwas, gimanduan siya nga patubuon ang iyang kalag. Segundo Pedro 3:18, 2 Peter 3:18, ayaw ka nakalimti. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Kanunay nato ning balik-balikon aron di gyud na nimo makalimtan. Mando ka na sa Dios. Mao ning atong ibuhat usa kini sa paagi. O man ta mag-ingon maora kini ang paagi kadaghan nga mga ministry and for your avail. Imong kapahimuslan kini aron sa pagkatubo sa imong kalag. So mo na nga naghisgot kita reversionista kay ako kanang giingnan nga ang usa ka reversionista nga magtutuo nagsugod kato sa iyang pagkakarnal. Karnal, unsa man ning karnal? Ang nagdumala sa iyang kinabuhi mao ang iyang kinaiyang makasasala. Old sin nature. So mao iyang amo bisan tuod siya luwas na o mamatay na siya sa iyang lawas, then adto siya sa langit kay siya magtutuo man. Apan iyang pag kinabuhi din sa yuta, miserable. Kasabot ka. Mao na nga siya na himong reversionista kay nagpatuyang naman gyud siya sa paglunang sa kasalanan. Tuwa naman siya magpuyo dito sa dapit nga may gahom ni Satanas. Dapit, ha? That's the place. Ni power sphere na ni Satanas. Just as God has His power sphere nga maong operational divine sphere. Nagtuman man gyud siya na kinabubuton man to niya nga adto siya magpuyo
sa maong dapit nga dili unta kana mo iyang dapit. It's not supposed to live there, but it's a matter of choice. Mo mayang gipili. So mo na nga produkto ra gyud siya sa iyang desisyon. Nga adto siyang puyo. So reversionista siya. Mo nang he is a loser, kanang all the way he will be a loser unless mag-usab siya nga mo gamit na po siya sa rebound, musugid, sama niya itong prodigal son. Mao man ay nindot nga ehemplo ang kinabuhi sa prodigal son. Okay, the doctrine of reversionism ato isingit kini nining atong pagtuon bahin sa how to be hopeful in a hopeless world. Okay, unas tanan, to all thought, ang bokabularyo labihan gyud nga gikidahanglan. Vocabulary ba? Sanglit, di ka man makauna-una og wa kay mga pulong, gusto? Karon, nagpaminaw ka karon dining mensahe. Sa wa pa kamo sugod gyud sa paglingkod niya o pagpaminaw, nagbaybay ka na diha sa mga nauna o mga pulong. Ingon ka nga, maminaw ko karon sa Bible study sa YouTube. Akong ipadayon ang akong spiritual momentum. So di ba kanto mga pulong o hugpong sa mga pulong imo gigamit sa paghuna-huna? Kaya di man talaga makauna-una kung wa tayo mga pulong. So ako lang yung gi-emphasiya nga how important, how essential ang mga pulong nga itong gamiton sa paghuna-huna. Mao po ding kanang pagtuon na to sa reversionista. Now, ang bokabularyo, paminaw na ron, ang bokabularyo mahimong mabahin kini either sa technical o dili technical. Apan pinagi sa kanang hubad ni by definition ang tanang mga categorical subjects. Technical gyud kini sila. Okay? Ang bisag unsang matang sa pangitas kinabuhi, buot kung ipasabot, ang matag occupation o professional sphere sa kinabuhi, mabidisina ba ka na, filosofiya o pamalaod ba ka na, engineering ba, o sa musika ba, sa arte, sa siyensya, sa militar, kini silang tanan, nanginahanglag ilahang mga pulong at teknikal. Musta? Ang matag invention o mga pagdiskubre, ang matag siyentipiko o kaugmaran nga teknolohikal. Nagsugod gyud sa giingon ta nga pinalahi nga kapangakuhan o field o mao kanay nagaaghat sa pagtukod og bag-ong terminology o terminolohiya. Ang mao ra gihapong prinsipyo ang tinuod diha sa kategorikal nga pagtuon sa pulong sa Dios. Imposible ang pagsibog sunahan. It's impossible to advance kung bahin sa kahibalo sa pulong sa Dios nga way pag-ugmad o paggamit og ingnon tang descriptive categories gikan sa teknikal nga bokabularyo. Apan sa dihang makatagbo ang pipila ka mga magtutuo og mga panultihon nga dili familiar alang kanila, kining mao nga mga magtutuo nga hingtungdan, mudayon ra ba kini sila saway o mosalikway nining maong terminolohiya. Kay tingali alang kanila bag-o kini nila natagbuan ng mga panultihon o tungod ba kaha kay wa kini sila kasabot. Okay? Ang nga yun na itong hinumduman nga ang kadaghanan sa ingnon ta nga expository teaching sa Biblia karong panahon kini naghulagway sa
stylized o limitado nga expressions sa giingon nga Reformed theology. Nga nahitabo nitong miyaging ikanapog limaw, ikanapog unom nga mga siglo nga malagmit mao pod ang sama nga dili maayong pagtagad nga ilang masinati. O gumikan sa giingon nga philological nga mga kausaban sa sinultihan nga Ingles. Daghan nining maong mga termino sa sukad pa wa na gyud kini kaulugan. They have since become meaningless. Ug di na lay duteng pagsuway o attempt tingali bisan makahasa kakuwang sa moral nga kaisog, moral courage, aron ikapuli sa tradisyonal nga mga termino o ang pagpahimutang o mga theological designations nga ingnunta nga nagapadayag sa pangunahuna nga maingon ka nga contemporary. Mao ka nang hinungdan nga nagagamit kining atong pagtuon sa pulong sa Dios sa nagkalain-laing mga technical vocabulary aron sa paglatid o pagpatinaw nining ato karong giingon nga pagtudlo nga categorical teaching maning ato. Okay? So ayaw katinga nga magagamit o magapagawas kita dinhi ning atong gisagop nga paagis pagtuon sa pulong sa Dios sa mga giingon tag specialized terms nga ato usab nga gipanginaot nga ikaw mafamiliar nining maong mga terminolohiya. Now, kung dinhi nagsulti kanimo nga mahimo kang makatubo spiritual ay pinaagi lang sa pagbasa sa Biblia o usa ka kapitulo matag adlaw nan kasubo ko sa pag-ingon nimo nga you have been grossly misled. Maayo ka gyud og lingla sa nagsulti nimo niana. Di magkakasabot. Ang labing tinuod, way magtotoo ang makasabot completely sa pulong sa Dios. Pinagis pagbasa lang sa King James o any other version. Wala. Kaya kung mahimo nimo, if you were competent sa paghubad, pag-interpret sa pulong sa Diyos on your own, wala kinahanglan di ay simbahang lokal o sa espirituhanong gasa sa pastor magtutudlo. Kung mauman galing ka na, di ba? Both ang communication sa content sa pulong sa Diyos nga buhaton sa pastor, ingon man ang pagpatalinghog, assimilation o pagkat-on sa doktrina sa usa ka positibo na punan sa Espiritu Santo nga magtutuo, kining duha minungdanon pagayo for spiritual comprehension o sa pagtubo. Mao kini ang gitawag o gap, grace apparatus for perception. Now, unsa man gyud ning gap? Unsa may pasabot niini? Mangutana ka tingali. Well, bahin sa grasya, in grace, nagasangkap ang Dios sa paagi, the means, nga aron ngang matag magtotoo, magkasabot sa tibuok nga unod sa doktrina sa Biblia o makasibog kini siya ngadto sa pagkahamtong espirituhanon. Regardless kung unsay na human niya nang magtutuo sa lain pagkasulti, regardless of education o human IQ. Hinoon, samas bisag unsang learning situation, ang usa ka tinunan kinahanglang musugod una kini siya sa mga yano nga mga kalagdaan o precepts ug angay niyang ugmaron ang pagkat-on niya sa usa ka frame of reference o bokabularyo sa di pa kini siya mo suway o kat-on sa mas makuti o more complex nga mga pagtulunas kamaturan.
Kaya bigon nimo, ang dili pagsabot ug usa ka doktrina, usa ka na kailahanan nga naikuwang sa gikinahanglang background o bukabularyo aron kini masabtan ang iyang pagka mahinungdanon. Di man ang tanan nga mga kamatuoran nga gilatid sa Biblia, gipahimutang kana silang tanan aron masabtan. They are all meant to be understood. Hinoon, sa bisag unsang teksto na tingali madugang niya na o hinuntan number theory o ka geometry o calculus nga kinahanglang masag-o sa di pa ang magtutuo magatuhog o magkasabot gyud og maayo sa equation sa mong teksto. Now, sabtak kini sundan ni nga itong gi-explikar ni mo. Na angay tang hinumduman din nga ang plano sa Dios gidisenyo sa ingon. It's so designed aron sa ingon niya na atong makatunan kining tanan nga mga pagtulunan sa giingon nga precept by precept. Pinagi sa galamiton nga grasya alang sa pagsabot. Nga atong gitawag o gap, grace apparatus for perception. Now, sa dihang pinagis pagpuno ka nato sa Espiritu Santo, nagatuon kita sa pulong sa Diyos sa adlaw-adlaw nga paagi through the exegetical, categorical, o isagogical nga paagi sa pagtudlo. Ang Diyos Espiritu Santo, maoy mohimo ni ining maong kasayuran nga masabtan. It's the Holy Spirit makes this information understandable. Okay? Uban sa designation sa Griego nga pulong, gnosis, G-N-O-S-I-S, kay balo, kining mao nga initial process, mao lang kini ang tumong sa pagsabot sa doktrina diyas tuo nga bahin. Ang bahin nga tingsabot perceptive lobe nga gitawag og nous, N-O-U-S sa Griego. O generally gihuman kini og huna-huna, mind. Ang mao nga kahibalo is totally apart gikan sa bisag unsa nga mental attitude of agreement o disagreement. Now, dinhi una pud ta mo hunong ato ni ipadayon ugma. Okay? So ayaw sipyat sa sumpay nini kay pinungdanon pagayo kini sa atong pagkinabuhing Kristohanon. May kalabutan kini sa pagpasabot nimo ining paagi sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain nga usab nga higayon sa among pagpakigambitay kanimo ug sa imong mga pulong. Salamat sa imong pagpasabot kanamo, pagpatinaw kanamo. Bahin hining mga butanga na may kalabutan kini sa among pagkinabuhing Kristohanon. Kining tanan among gipasalamatan. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.